everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Mga paborito mo kining tanan akong giluto. Sinangag nga mais, unya parisan sa piniritong buhad og scrambled egg. Nasayod ka? Nasayod ko sa tanan kanimo, Felipe. Adel. Felipe, pasayloang nadugay ko sa Nay, dali na. Magaon na ta. Sayod ikaw na nga nanglawag sa mga baboy, Nay? Uwa pa, karon pa lang ko makamata. Unsa? Kung mao ka na, kinsa ba na nag-abli ni mo, Adel? Kiunsa ni mo sa pagsud din sa bahay? Ngano nakasud ka din kung managsama mi ni nanay nga nangatugpas sa imong pag-abot? Nalimot mo sa paglak sa pultahan dinhi sa kusina. Dinhi ko miagi. Uwa na ko malak. Limtano na manggod kaayo kanay. Kanunay na gyud na nga ang lak lang sa tunga sa pultahan ang imong ikawit. Ug sayo na kaing kabuton gikan sa gamay nga giwang sa kilid sa pultahan. Unsa? Igore kayo nga akong kamot nga masuhod didto. O makabot ang lak sa tunga nga bahin. Busa nakasuhod ko. Nasayod ka niya na? Oo. Makita mong gani gikan dinhi o. Lingi ah. Kami lang tulo ni nanay ug ni Mila ang nasayod ni anak. Kun mao. Apil na ko sa maihap ni anak nga nasayod. Nay, dali na. Lingkod na. Dungan na mo sa pagkaon. Good news, Apo. Good news. Lula, abi na kong madugay ka pa sa pagbalik. Mingon si Lola nga magdali siya, dili ba? Busa ni anak ko. Dali ra kong nabalik. Kano sa bawa mo tuman sa iyang saad si Lola nimo, Apo Stanley? Unya, Lula, kumusta ang papagigsulti mo sa doktor? Good news. Gi-aprobar na sa doktor ang imong pag-transfer sa ospital sa siyudad. Gitawgan na sa sekretarya ni ini ang usa ka pribadong ospital didto aron maoy mudawat nimo. And so, yes, anytime today, i-transport ka na. Thank you, Lula. Thank you. Oo. Asang sakit ha, Apo? Ayaw na lagi paglihok-lihok og maayo. Na-excite lang ko, Lula. Kaya finally, malayo na kita gikan din, he. Ingon man usab ako, Stanley. Si... Adel? Yes, Lola. Kumusta siya? Ayaw siya guna-una. Wa na siya maghuna-huna pa nimo. Sukat pa ni atong katapusan niyang pag-anhi. Wa na gyud siya muli pa og baalik din eh. Mo ba? Well, you should know. Nag-uban ta din kanunay og wa na to siya makita na pag-usab din eh. Dili ba? Yeah. Nag-uol ka ba? Lula. Oh, no. No, Apo. Ayaw kog pakit-a nga mag-uol ka. May daghan pang mga babae nga mas gwapa o mas sexy pa niya. Pangitaan ko niya ikaw og babae nga mo bagay nimo. Kon makagawas ka na unya sa ospital og mabalik na kita sa laing nasod. Lula. Smile. Smile na good. Sige na. Show Lola your smile. Oh, that's my Stanley.
Ay, anak ko, deng. Ah, sa di mo reaksyon, tingoy. Sampit rin gani ko ni ma. Kayo lang tagam. Huh? Mi tagam ko sa tabo gagapon. Mura kong babuang sing. Pagkapinan pa si mong gibuhat na ko. Sikaran pa ko ni mo kusog. Kanya lugpitan pa ni mo akong kamot. Di ka matruma, ana. Ay, pasensya na, God. Usaon nga dili man ikaw ang sa akong pananaw ba nga, mikupot sa ko ag TL. Babae man nga, kag-ahas kayo ubuhak. Nga, gidunghay ang ihang nawa, gidunghay sa ihang nawang. Nga sa akong kakuyaw, gipatira na ko og kusog kaayo, ay lagpot lagi. Lagpot bitaw. Ha? Lagpot hapit ngipon ako. Ngay! Ay, basti lang tingoy. Unsa naman tingoy? Sige, patayin na. Uy, manggawas na kita din sa ospital, tingoy. Dili na ta din Ako inon si senyora nga manggawas na kita. Bahalag dili mo sugot ang mga doktor, mamugos kita. Dili na kita din kay kabuangon ako din teng. Kabay, makabuang. Kita rang duha ang kanunay nga niya. Maayo sa amo kay di ka mang tawa. O say amo. Sa mansyon, may bot ni mo ipasabot. Ay, dili, God. Sa amo, God. Amo. Kay mo pauli na ko sa amo. Bayran ako ang senyora sa akong tanang utang. Sa akong nagamit niya nga kwarta. Siya mga hatag na ko. Akong iulit tanan niya. Mo pauli ko. Adto na ko sa amo magapunda. Magapatukod akong tindahan aron may income sa ka. Unya ako. Ay, bahala ka nag-asa ka, oy. May magbanat ka nga. Dadunti ka sa amo, ah. Pamanahan ko sing. O, salan! Munigabag ka na! Wadili ko ni mo, oy! Ah! Katsusi po ni mo nga di bangka. Salan! Unsay Di dili? bangka gwapa. Oh. Tiguang pag yun. Ay, tabaga! Ha? Paghapak Ikaw rin pasintiro ka. nga na Wa mamatay lagi na ka. ko lahusay mo yung ipangutan. Ang lahos, hinoon. Hinawayon ka magunda ka. Murasig ka gwapong tiguwa nga ka. Gabudlot lamang ng imuhag siwad. Ha? Dako pa kay kagdalunggan. Mo tingnan ng dugay kang namatay kay tangkag kay ka. Kay ipapatay gid sabli ay ko ni Musing, ha? Kay kapoy na kong bantay ni mo din sa ospital, tingoy. May naman na mamatay ka. Kay igo na naman kung magabilar ni mo pila ka adlaw. Dayon, wala na ini kahuman. Ilubong ka na. Makapahulay na ako. Ganahan man day kang mupahuway. Idi ikay kamatay. Wa! Ima akong gitong lutang. Waoy. Dungo ko taon. Asa kay mayog magdungan lang tag kamatay sing. Yalan! Uy, minatay ka, Tang! Ikaw lang mag-urog ganahan ka? Ay pangangin kay ikaw rin nakaingon ining kahasol nga akong gibati karon ha? Kamu si Senyorito Stanley! Nganong ako man? Ako ba'y nabayran ang baba aron mo takom? Hala na! Hala ka, Tang! Kung makapanukmat ka na ako, ha? Muraog, wala ka usab mabayri, ha? Parihas na kita! Ay, giahak, oy. Giahak kita. Yung pakaulaw ka lang. Dako kay kiti ang mamisingot ka ganina. O ya, ang nasa din ka to naghatag og tambal ang misulod. Ala, ngano? Ikaw, ha? Dili ko sugog tingog? Parehas na tasing, nagduwi ta. Ay, dili na yun ni maayo, tingoy. Nausa na gayud ang akong hukom. Unsa man? Tugtan ka man sa doktor o dili ka mugawas din sa ospital, mubiya na gayud ako. Unsa? Dili na ko mubatay pa nimo. Unyay, unsay sakit sa ko ang puson ba? Nga, dili man ti ka parente. Di man ti baho parente. Wala may kaning parehas sa itong dugo ang naggalatay sa atong kaugatan. Unya, uy, ikaw, pabantay sa imong mga parente kung gusto ka. Basta kay ako mo pauli na ko sa amo. Mamatay ko hinungdan eh. Ha? Masing! Masing asa ka? Mugawas ako. At tuon ako ang doktor. Mugawas ta? Ako raoy puyo diya. Oh, saan ko magpuyo? Nalimot kang gihigot nimo sa imong hawak ang habol kanina? Unya, ang pikas tumoy naa sa kama. Aron di na ta magkalagyo pa. Tubuang! Kakinsa mo kini-iniya? Imo? Ako? Sigurado ka? Ay, pag tinigaw ang singoy. Imo ning ideya nga maghigot ang duha. Nya kay, di man kahigot ang akong hawa kay matarog man ang akong samad lisod maghiktan. Matarog man. Diha di mo gihigot sa puthouse kilid. Sa akong kama.
Diya ni mo spikas tumoy sa habol, gihigot ni mo diha. Ay, dili kito maayo. Balik ta sa age. Badbaron ko nini asa kong hawak aron dili na ako magguyo sa imuhang higdaanan. Bantog lang bug at sa kong paglakaw. Be. Ay. Ay, na. Nabalik na. Kuhaon ko ni kining gihigot sa akong hawak. Be. US, Sa US, United States. Ha? unya sing. Unsa man dayon? Oo niya, magawas na ako. Antuon na ako ang doktor. Unya sing. Tingno na ako nga mugawas na ka din, he? O kung dili pa kasugtan, di pa katugtan, biyaan ti ka. Unya sing. Aw suwayan ako adtong imong pamilya kung may bubantay ba nimo? Unya sing. Uyag, walay mo bantay nimo. Aw, mag-inusara ka! Unya sing. Agnaw nimo. Tingoy, bahala na ka! Unya sing. Ay, bahala na gani! Sali pa masigyan ni mong seng! Unya seng! Unsa ang seng ni mo diha! Sama ka, oy? Unya sing ba? Oh. Kung biyaan ko ni mo dinhi og mo pauli na kas inyo. Unyag, muubani mo. Ha? Unya sing. Usaon man na mo. Jalan! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!